Dara ug unsa ba jud ka kalataw aning panahon sa una ug panahon karon? 'Di ba panahon sa una ug bata pa ka, tudloan jud kag lakaw-lakaw, buntag pa sayo, ipabaklay-baklayo na ka, palakaw-lakawon na ka. Karon, sulay rog baklay-baklay, lakaw-lakaw, katilaw ka. Di pa. Sa una, praktisan ta nilag storya para kabalugod tang mo storya. Pero karon, try ra jug tubag-tubag. Mo gini mong ba. Di pa. Kani jud kada jud i-compare ta nila sa bata sa una ug bata karon. Di ba sa una moingon din sila, kami sa una ingon ani bek nya karon kamo ang swerte na kay mo. Lahi ara pud kuno kaayo. Be, ni na siya ba? Ano kalahian sa bata sa una ug bata karon? Simple ra man kay kalahian. Oy, nganong inyo pa mangdauton inyong utok ana? Dapat gamitin mo mindset ninyo ba? Ang bata sa una, gulang na ron. Yung ang bata karon is bata pa. Easy.